Perla del Mar de Oriente. O mga adlaw mga commander, ano siyang tauha? Nawala na yung panimuot. Say-say gani yung sinahitabo. Kuan magkod sir, duha na ni kabulan sir ba? Maalasay sa gabi sir, mo ato gani luyo sa balay ato ni dakong dalakit nga gamay. Dito ni magkayang udyangod, unsay gayang udyangod ani mo na nalibog ko na patambalan ni mo ni. So kani siya nakasala ni siya adtong mahugani. Mao gani? Oo, mao gani sir. Karo Gamay nga dalakit. oo adto ni siyang kuan. Ako si Commander Bintugan. Bintugan. Mo tambal-tambal ka na sir. Kabalo ko ana, pito ka ni. Akong pasudlon diri ang engkanto nga nagdaot niya. Tawagon ako. Oo. Pagilan man kay masuhok. Adios patria adorada, región del sur querida, perla del mar de Oriente. Ano na siya ang engkanto dili na igagaw nimo. Engkanto na siya ni sulod sa iya ang lawas. Tiuk-tiuk man sir. Waya iya ang sakit. Ayaw pasang daerah na siya. Okay na na siya. Ano mang iniilaw ang tawa. Sige mo awa usuli. Sulay akong power. Oir. Ay, power. Pag binuwa ang mubak. Ikaw gisaliban. Lain mo. Ang minute mo lang dito na una. Balik ang engkanto. Balik. Balik ang engkanto. Balik. Sa libo siya. Wala pa makuha. Wala pa nakuha itong masamang espiritu. Wala pa nakuha itong masamang espiritu. Last, papaon pa sa ito ng... Oy, papaon pa ito. Sige. Naluya. Tayo na tubig. Tubig. Tayo tubig. Tubig. Hindi tayo tubig. Pero mga commander, epektibo atong pagpanambalan nito. Okay na. Salamat Commander. Salamat. Pak. Salamat. Okay na wala ra ma-amnesia or nakailara kinsa man ni siya. Bikugan. Commander biko binakugda amnesia. Okay ra. Tinok okay na. Katilog na. Rivers of Babylon.